Hello guys. So karon mag-adto ta sa park. Let's see. Dalon ta mo sa akong daily nga ginabuhat everyday sa park while summer. Kung sa akong gabaton dito and dalon ta lang mo dito and then ako na ako sa late padawon na may padulong. Padawon ako padulong dito sa park. And let's watch later kung saan na dito sa park and kung saan mga tao kung saan lang gidapuan usually. Bye. So no pagawas na ko guys na ako sa building. Muna ang building dano. Ana dana dahil sa gawas. See. So later na ta magbalik og video kay dagan kakatawadan ilisod na. Na ta mag-video pag nanap ko sa park. Bye bye bye. Later mag join din ta sa volleyball kung maka-join ta sa volleyball ha. Okay, let's see later guys. And now mag-stretching sa
Daw sila? Okay, okay. Gimbal. Sentro na, no? Highway na. Sa highway siya. Sa highway siya. Pero paulit na